Walking through the fire, didn't know where to go. Life said slow down, but my heart said grow. From the silence, from the pain, got lost in the game. I found purpose in the pressure, found power in the fall. Now I'm rising with the message, there's more waiting for us all. This isn't. Maayong gabi, mga higala, mga kabisdak. Ako sa Tibing Kikikan sa Canada, originally from Bisdak sa Misamis Oriental. Welcome sa atong Bisaya in Canada Night Talk Show. Din atong istoryahan ang atong mga tinuod na kinabuhi, mga hagit, paglaom o pagtuo o mga leksyon nga makatabang nato. Mahimong mas ligon o mas malipayon ang atong mga kinabuhi, di ba? Kuhain yung kape diha yung mainom o si bakaron ug sugdan na ang atong mga kolokabeldo with Ate Winky. Kay karong diyo na atong isgutan unsay imong buhaton kung wala kay kadlok. So, nindas ka question, no? Pero kasagara sa ato na mahadlok, no? Mahadlok yun. So, ako makasabot siguro ng mahadlok. Okay. Dili pod maayo nga wala kay kahadlok. Pero before ta maghadlok-hadlok atong tan-awon kun angay bagyog kahadlukan, di ba? So, maunang hinungdan nga kadaghanan sa ato dili ta muuswag ba kay natay kahadlok. Ang atong kahadlok na aray sa atong hunahuna, no? Unya kun imo gid siyang susiun og ayo o unsay tawag ana oy kanang sa maling Bisaya sa kanang imong yung i-dig deeper ba kung angay ba siyang kadlukan, di ba? So it is in our mind mo nang daghang kay nga dili ta mo you not alone kay ako nang naagyapon ko anang hadlok hangtod sa dihang niabot ko sa panahon nga wala ko'y lain paingnan, di ba? Kanang imog yung dapat ba kini nako hadlokan, no? So atong yung tan-awon kung mao bagyoy angay bagid siyang kahadlukan, no? Kay ako sa una daghan ako anang tungod lagi ka gusto pa nga makadugang manginabuhi pa dugang sa atong mga makadugang sa atong pocket money. So, daghan ang suway-suwayan. So kanang makasabot ko anang daghan kayo gignan pa gani ko one pa anang many times nga nagsugod ko diri sa social media gignan ko nga scam ka. So no, so ang mga tao nganong moingon siya ana kay it's not all about you, it's all about her kay hi nakaagi man siya ana mo nang moingon ana siya usahay dili maayo pa paminawon pero nausahay sad imo kung sabton nga nung ingana sila ang importante dili pag ka mao'y mang-scam, di ba? So mao na siya nga makasabot ko anang mahadlok kay mao na siya akong kalaban. Pero kung wala na ko sugdi akong gihimo karon na padayon gihapon ko kung asa ko gikan sa unaha, di ba? Kay ang kahadlok man gud mo'y makapugong nimo mo'y maka-stop nga imong himo kag butang. So before ka mahadlok sa butang nga imong giatubang o imong gi handle karon imo na siyang tan-awon gyud maayo kung dapat pa ka mahadlok. Kay kung makita nimo nga dili ka dapat mahadlok, go with courage kay kana bitaw mahadlok ka, kana bitaw isugan na gina siya. Kanang mga isugan dili man na ipasabot nga wala na sila kahadlok. Naanay kahadlok ako mag-ingon bitaw na akong amiga no, ngayon akong amiga hala kuan lagi kabing kinu kanang sige na kataw-kataw sa ko social media. Ingka oo kanang kay naa mo ba purpose nganong ako nang ginahimo kay naa man tay purpose kana no kana akong himo na tay purpose naa na siya kalambuan so kung dili pasabot nga anhi ko diri nag-show ko sa media wala ko'y kahadlok of course natay kahadlok pero ang kung naa man gud kay kaisog nga mo tubang ana mo grow ang imuhang confidence paglabaw sa tanan ihalad din sa Ginoo ba kay kun ang Ginoo bitaw magaubang kanato
di ba? Nothing will be against us. Kanang naay mga tao gid nga mga bash nato, mga labot, they will spitting all what is in their heart. Kung unsay na silang kasing-kasing, ilan na silang ibuga sa mga tao. Sumuna karon lang ka sa social media mo mudunggan na magdakan kayo magputak-putak. No do dili ta magpa-TikTok kung unsay mga negatibo nga ilang istorya kay ang atong tumong once ang imong tumong maayo pinaagi sa maayo mag-uban kanimo ang Ginoo. And I believe okay at maka ako mo tuod jud ko ana. Kay dili ko maabot karong panahon na gikan sa akong trial sa akong kinabuhi kon walay Ginoo. Sumunang mosalig ta kanunay sa Ginoo unya atong himuon siya one step at a time ang atong mga pangandoy. Di ba? Mga pangandoy. Hoy mga Bisaya. This is for you kan labi na parehas ako mga Bisaya nga mga Bisaya nga nilang niyo para makita og maayo kang ugma. Kung ikaw gusto pa ka nga mula mo kana bitaw naa kay more time freedom para sa imong self para sa imong pamilya naa kay this is for you, okay? Mag-comment lang ka, asa ka, o kinsa ka, and tell me, ate, insa din na siya. Tanawa lang, there's no pressure, there's nothing, walay mawala nimo kung imong tanawon, di ba? Kung imong tanawon, kung para bagay sa nimo, kung dili, it's fine. Like, kaayo, kiningapot na dili manggod pa sa tanan. So, karon akong pangutana sa imo. Unsay imong pinakadako nga kahadlok karon nga imong nga sa pinakahadlok nimo i-share sa ako unsay imong kinakahadlokan no kay basin di ay ang imong gihadlokan maoy makahatag nimo og mayong kaugmaon di ba daghang salamat sa inyong pag-ubang kanako karong gabi una hinumdumi dili sokdon ang imong ang imong kaugmaon gikan sa imong kagahapon katong nailad ka ba dili nato sokdon no samtang adunay paglamo pagtuo adunay bag-o there is new beginning okay salig lang kita permi sa Ginoo padayon lang ta pagkat-on sa bag-ong pagtulon-an ug ayaw gayud undang sa imong mga damgo mga igsoon kay kung wala na tay kinabuhi mao na nang wala antay paglaom pero while we are still here we still have hope. Daghang kayong salamat. Kita-kits na punta ugma. And God bless everyone. Ayaw kalimot. Bisitahin akong YouTube o na ako'y gihimo nga akong own story. Another night tomorrow. I'll see you mga kabistak. Love you all. I will share you my song very quickly. This is how nasa akong YouTube ha. Subscribe si Ate Dito. Daghang salamat. Kita na po ang mukuhon. God bless everyone. I came from islands full of dreams, crossed the ocean chasing peace, worked with hands that never stop, till my body said you've done enough. The bills kept knocking at my door, no savings left to fight the storm. But even when the night fell long, my faith kept whispering, hold on. Alright! Daghang salamat. We all rise together mga kabisda. Daghang kayong salamat sa imong pag-uban kanako o hangtod sa sunod